For today's video na anapod mi diri sa demo farm og basal mi ika-23 na namo kaadlaw karon mao ni ang group 2 nga nagbungkal sa ilahang plating nya pagkahuman og lungag butangan deg manure nga iti sa manok, animal manure. Mao ni siya ang group 2 nya ang gigamit ani guys nga kuan iti sa manok kanang kuan sa manok, iti sa manok unya mo din ang akong kagrupo sa group 1 kani siya nga naglungag na pud mi sa amo ang assign niya pagkahuman og butang ani og kanang animal manure gibubuan og tubig kay parang makuan siya ba no nya kahuman og bubuan ng kuan tubig sa animal manure nga gibutang nato sa atong gikanal tabunan din na siya og yuta mao na siya gitabon-tabunan na dayon pagkahuman ana tabangan na namo og tabon kay duha man na siya ka black ang among kuan sa among grupo nga group 1 duha lang ka black, duha ka linya mo na siya nga gitabangan namo nya ang usa ka black gibutangan na sa dinamo og animal manure nya dihan dapita bisi na kay mi sa pagtinabangay ug pagkahuman gisukod dayon ang among kuan plating sa og pilay sukod igtanom 40 ang gikuan ana nga ang gilayon sa kanang magtanom na ka nya mo ni siya ang group 3 nagkuan na po na sila naglungag na po na sa ilahang plating unya gibutangan dayon og animal manure kay nagpunto-punto man ang kuano iti sa manok mo nang iyahang gikuan sa iyang tiil kay ni gahi na ang iyahang iti tungod sa kadugay naman na siya nga iti nga na-stock nya pagkahuman ana gibungkag na siya gibubuan dayon og tubig gikatag ang iti paghuman gibubuag tubig nya mao na ilahang kuan ila pong gisukod og pilay gilayon sa igtanom na dayon kay lain man mi og method nya mao ni ang ilaha gitabunan na po din og yuta pagkahuman og butang sa iti